Dali, uy. Dali na. Anak, kusog ha, lami. Ha? Anak, kusog lami. Ha? Ha? Kusog? Oh. Hinday, day. Ayaw, gawin na lami. Sige, sige, sige. Anak, kusog lami. Dali, Kayo. dali. Sige. Oh, hay ako ba ko? Anong usang ka? Hayang ka. Sige. Anak, kusog lami. Dali, uy, dali kay. Rose, Hmm. anak ako, be. Ha? Anak ako ba? Saan na tao na natagi kuri-kuri dili. Una usang siya na anak. Anak ako kadiyot lang kaayo. Kuya, isa iya naman sa nag-i-inter town. Di ka kakantapon. Anong magpaana man dyan ka? Sige na, good, basa, mintras basa pa. Anak, may Sa anak. siya, napay, usong sa kunin natin kitrabaho rin, sisig sa musamog Sige yan. na, kahit anak asa kadiyot lang good kaayo. Ano to ba? Ay, di mo na mong mapugnan. Di man din siya mapugman. Sige na, mintras basa, panindot mo ko ng basa. Sige na. Kuya, bida niya ito. Anak asa kadiyot. Para sa siya, busy mo ito ka. Sige na, kadiyot lang. Gunindot mo ko ng anak. Sige na, kadiyot lang. Dali, Ano, di ka? O anak, kadiyot lang. Kaya mintras basa pa. Hindot kayo na. Hindot na sa feelings. Hindi na tato nga di ko busy. Dili ko ako ikuri-kuri. May tato nga di na tato. Kaya karon. Sige, Pamparaan na kadiyot. ako. Anak asa kadiyot. Kayo na sa feelings. Hindot na basa. Ay, Kadiyot lang kaayo. Dali. ito na sa day na ay. Oo, nandun ka na sad. Huwag hindi na yung Para ay, kadi mo mo mapugnan sa tao ay. Dapat ang natin kitrabaho dali. Oh, Pinindot kayo na siya. ano ganahan dyan ka magpaana? Ang ami, gana man. Labi na dito na basa. Sikaw ka na. Dapat mo kita kitrabaho dali. Dati ya, magpaana rin ka ay. Ang anak, asa ko, kadiyot lang. Kay kadiyot at saka ay. Kadiyot ang kakistangan. Na, dali. Kadiyot lang, sige na. Kanang kusog ha? Nindot Sa? ka ang ana nga kusog ba? Kanang kusog. Oo, kusog ana nga Ano kusog. ganahan dyan ka kusog? Nandun kayo ng kusog. Uy, pati ang hinay, may lami. Kanang kusog kayo lami, kayo na. Kani paita na hinay di ay. Away lami. Uy, may lami, di ka ka-feel lami. Kanang kusog ka anak kay nindot kayo ng kusog. Sige na. Tara. Dati busy kita diri. Kadiyot lang kaayo. Mantay ka diyo mo. Wala akong magsamong pinaniguman. Kadiyot lang kaayo. Dili kanang dili ko na dili. Saman, pwede naman siguro gilay. Di na naghihinay. Kusog. Kanang kusog ba anak? Kadiyot lang. Dali. Kadiyot lang kaayo. Busy kita. Dali na ba? Ha? Dali na. Kadiyot lang. Anak ako ba? Kusog ha? Kanang kusog ba anak? Ha? Dudot kayo na. Uy, ang tani ipil. Dudot kayo na. Sige na. Dali na. Sugdan na ito. Kadiyot lang kaayo. Ano ba? Anak. Kusog kaayo ha? Dali. Sige na, dali, kadit lang kayo, ha? Anak ha, kusog ha? Kusog ha? Kanang nami kayo ha? Sige, dali. Dali. Dali, uy. Dali na. Anak, kusog ha, nami. Ha? Anak, kusog nami. Ha? Kusog? Oh. Hinay di ay. Ayaw, gawin na nami. Sige. Anak, kusog nami kayo. Dali. Sige. Oh, ay ko ba ko? Anong usang ka? Hayang ka. Sige. Anak, kusog nami ha? Dali. Dapat ay dadali mo na siya, uy. Dali. Kuya, Kadit lang kayo. Ha? Lang kayo. Oo, gani. Kusog nami ha, anak. Oo, lagi. Oh. Lagi. Oo, plasan ko na na. Oh, plasi. Oo, niya. Kusga, anak. Basa Kusga. ni, mo din yung gabasa dahil Oh, basa ka na kung buko-buko. Oo, kana kusog na na. Oh, sige. Oo, na yung gusto, naon di ka. Oo, kana. Piling sana, oy. Anak na ti ka. Oh. Kana okay na Wala na. ka basta ka tungkol sa kung basta sa buko-buko. Oo, mo tayo gusto mo nga, naon ka kusog. Oh, Di anak na ti ka. ando ka. Wala ko panuhot. Ha? Wala ko panuhot. Okay na ka, nga di Oh. anak ti ka kusog. Oh, Mo na yung gusto di, anak di. wala. Di Oo, sa sana. Ha? Kaya dito man. Okay na? Oh, Ah, sige. Ya, okay na. oh, okay na. Okay na, kusog na kayo. Oo. Oo, naman, lagi na. Wala.